Grupo sa mga kanhi overseas Filipino workers kun OFW nga taga Davao Region mapasalamaton human nakadawat og 1 million pesos nga livelihood grant gikan sa OWA. Ani report ni Argil Relator. Tungod sa pandemya, napugos pag-uli sa Pilipinas ang Davaoenyong si Johnny human ang iyang pila ka tuig nga pagpanarbaho sa Singapore isip welder. Busa malipayon siya nga usa siya sa mga miyembro sa grupo sa mga OFW nga nahatagan og pondong pangnegosyo sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Kinahanglan gyud na ipadayon magtinabangay sa aming tanan ng mga member para mulambo ang among negosyo. Nagtukod og grocery store ang ilang grupo nga makatabang kanila sa ilang pagsugod balik dinhi sa Pilipinas. Sa amo ang pag-uli since 3 years ago, nakita namo na ang grocery ang pinaka-essential karon sa mga tao, labi na sa amo ang organization sa family namo na every week naga-grocery gyud. Usasab sa ilang supplier ug cacao products ang kani OFW sa Dubai nga napulo ka tuig nga OFW ug nagtrabaho didto isip family driver nga si Hana. Sa pag-uli namo medyo nihit gyud ang product tungod sa pandemic kunya. Sa tabang sa association na ami sulid na masuplayan namo sa muang kakao sa tableya namo na makahelp pud sa muang mga tauhan sa mong farm. Mikabat sa 1 million pesos nga livelihood grant ang gihatag kanila sa OWA ubos sa programang Tulong Pangkabuhayan para sa pag-unlad ng samahang OFWs. Intended niya sa mga group enterprise, no? So tungod kay ani nakita sa OWA nga labi na karon nga ang mga OFW kaya pamilya, siyempre kinahanglan kay nila nga aduna sila tinawag nga pag uli nila gikan sa abroad ma-reintegrate sila. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.